Amigan ko sa Amerikan eh. Basta doon na itulis. Yan, matawag kang polis. Why 5 minutos? Abote yung polis. Kalayo ra na din sa Pilipinas, Guliat. Basta doon itulis. Huwag minuto. Abote ng pulis. Kadali sa... Unsaon? Pulis may nanulis. Ay, Away may gabi, Guliat. Kung asawa, tungod sa kakusog sa kong hagok. Nasi, magibuhat na eh. Da, ako lang gipahinayin akong hagok. Ay, Abi naman ko si Kalenan sa Pilipino o sa Amerikano nga buhat o kanta, Guliat. Unsa man na ibe? Kita mga Pinoy sentimentalist kayo ta. With feeling ginang ato niya. Tukibo pa ginang kanta. Sama ng kanta nga, mahimo ba ako imong biyaan? Mahimo ba ako imong taligdan niya biyaan? Taligdan pa kayo. Tukib jo kayo. Pero sa Amerikano, giyon sa man. Kwan, kanang biyaan niya taligdan. Pasabot nga na mahigugma. Sa Amerikano, gingon lang I know you don't love me no more. No more. Ay, Oh, bagsak tapod ka. Nganong wa ka man taon na parehang bitoy nga agasigilag ka honor. Murag di pud maayo itandik ko ni mukang bitoy tayo eh. Morason na pud ka. Ngano man kuno? Bride ko to yang tatay. Ay! Lahig yung pronunciation sa Tagalog ug sa Bisaya, Guliat. Ha? Ano man din eh? Ano to din ang popsicle ila popsicle. Kanang bicycle ila bicycle. Mo to pagsakay na kog tricycle, mitawag ni ko ang Tagalog, tricycle. Pagsakay ra na mo tricycle, napakong mo na ko. Mingon din Tagalog, pari, imong na bukil. Ay, Sakit kayo bay? Nganong ato man siya? Gibiyaan ko niya. Ano day bay? Asa di unta mo mga to? ay, Siya ka mo? Abi ni mo ba? Tanan nga nakaato sa buwan. Pero di man si Kata. Unsa kaya agmaadto ta sa adlaw bay? Kainit ng adlaw Di pa ganita makabot dito. Mahimo na tangabo. Ay bugo apon ni mo ba? Kay nga lo lagi mahimo tang abo. Nga gabi naman ta maadto. ay, Ginoo, hatagit ang kong kwarta. Wata mi bugas sa bahay. Tagit ako 20 pesos, Ginoo. Sa ning babayanan na nga mag 20 pesos sa Ginoo. Iyon na niya akong 10 pesos ako ning itsa sino tubangan. Niya ups. Salamat kaayo, Ginoo, sa imong gihatag ka nako. Pero sa sunod ko mo hatag ka man, ayo ipaagi ning taong ini asa akong tupad. Kaya ng imong gihatag nga 20 pesos, ikuhaan niya, Jess. ay, Ga, bata na pa ba kong tanahon? Oy. Samot magduko ka nga pinadunghay ang buhok. Naapa ka sa mga 20 anyos. Mao ba ga? Unya, o magtakilid ko? Naapagyapon ka sa 20 anyos. Di pa siya maklaro ga, no? Hilapas ako sa kalendaryo? Di pagyod. Unya ga, o magtalikod ko? Batanon ko gapon. Mga pilaman pod. Murag naapa ka sa 25 anyos. Mao ba di ay? o magatubang ko ga? Og totalon to tanan. Naana jud ka sa mga 65 anyos. Unsa? ay, Abi ni mo Guliat, daghang kay kong karsones, gikan gini sa Amerika. Maglibo ko karon siya ko isulod. Ininong ako. Bay, usar yun bukar sunis ako. Pero maoy ni. Siya maoy. Mo'y isuroy, mo'y simba, mo'y pamista, mo'y katug, mo'y iuran. Maoy tinuod bay. Ano po mo kasi mong ilong bay? Maoy na ni Maho. Ay,